uyab, murag iring. Nga naman! Kusog kay mga ambrar. Kamera na po kya. Akong uyab, murag lugar ni Isko. Manila, kusog kay Manila. Akong uyab, murag si Uncle Boy. Kusog kay Mukago. Akong uyab, murag boxer. 4 rounds per me ang gusto. Akong uyab, murag snatcher. Kay kusog kay manguot. Akong uyab, murag politiko. Bakakon kayo. Akong uyab, murag katumbata ng model sa Tinder Juice. Kusog kayo mo ka og hotdog. Akong uyab, murag manggang hilaw. Nga naman! Aslom kayo ilok! Akong uyab, makalumos. Nga naman! Dako kay kokumilon. Akong uyab, hilig kay fried egg. Nga naman! Kusog kay mo batel. Akong uyab, murag susi. Nga naman! Kusog kay mga bre. Akong uyab, murag pato. Nga naman! Iwan kay globo. Akong uyab, murag lamok. Nga naman! Kusog kay manuso. Akong uyab, gamay kayo kokomilon. Unya! Pero dako kayo kokomilon! Shoutout ko sa akong mama nga naa sa Jensan karon. Naim diri imong anak mga kinakusgan. Tako na. Ay, maamusta. Love you. Shoutout ko sa Just Kim Enterprises, sa Gotchnet Cafe, o sa Tikem Bubble Cafe. Kung kinsa to'y halo-halo, gusto halo-halo, adto lang mo sa Tikem Bubble Cafe. Lungot naman. Uy, nanay bayad ha, nanay bayad. Invite mong may kumbos na sa inyo. Shoutout ko sa Rick Agritrade no, sa Pitik ni Witski. Shoutout kang Boss Windel Tampos no. Shoutout. Shoutout dahil sa kong ugang ano, si Abdul Kudarat. So, shoutout po dahil kang Bapa Kudarat. Shoutout sa inyo da guys. So,
sa tanang mga sekretarias diya sa Manila. Shout out niya tanan. Og shoutout tayo na sa nagsuporta sa among YouTube channel og sa Facebook. Unta, mamalin mo sa YouTube tanan sa tanan nananaw sa Facebook tanong ta sa YouTube mo subscribe sa mo. Og shout out day kang Milba Pagalan Aligarbis sa Nabunturan og kang Rosalinda Pande Sato. Mga kamigaw, labi na akong followers sa Facebook. Sana mo subscribe mo sa among YouTube channel. Mga kamigom. Kaya Kamigom kayo mong YouTube channel. mga kamigom no, paki-subscribe ko sa YouTube o paki-share sa Facebook. Kung naka-follow na mo sa Facebook, kunya sa wala pa mo ka-subscribe, paki-subscribe lang ko, kana lang. Thank you. Salamat.